Kuha kini sa nahitabo nga kagubot sa San Roque Chapel sa Barangay Lunes sa gabi. Gisuwayan ning mga tao pagpugong sa lalaki nga kalitlang misud sa kapilya og gisumbag ang lungon, nabuak ang bildo ug ingong nadapatan ang patayng lawas. Naukay ang mga tao sa palibot ug gigukod dayon ang suspect. Hinungdan nga nabukbukan siya. Ang 39 anyos nga suspitsado gipriso na sa Mabolo Police Station. Nangayo og pasaylo ang suspect ug ang igsuon niini. Depensa sa igsuon nga dunay giatubang nga suliran ang iyang manghod o sa kapanday ug mason. Ang pamilya sa namatayan desidido nga mukiha batok sa mga lalaki nga nag-abang sab og panimay sa maura nga barangay. Giandam na ang mga kaso nga isang at batok sa suspect. Mangayo lang yun may pasaylo sa hingtungdan. Maura man yun na yato ang pinakadabis nga kuan ang pagpangayo gyud ang pasaylo. May mga ito gabi dito ko gabi. Anong suling bayan na nga hayaon niya ang tabo nagwayad siya gibuwak man niya ang gatong lungon mahal gyud ng lungon. So mo to nga to main case is malicious misdeed ang complainant ang matagtungod. O niya ang the other aspect sa crime against public order pwede na to payalan og ang skandal.